and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niuli na si Michael og nasabtan sa iyang apuhan nga ang iyang kasubo nini nakasabot gid siya. Misulti si Michael sa tali nila ni Emily o nga gidapatan sa iyang inahan si Emily. Mitambag si Jovita nga mudistansya na lang una kang Emily. Wa madugay sa ilang panagsulti na bati usab nila ang pagsinggit ni Estela. Ni gayuna nagpakisusi si Michael nga gusto masayod sa kagahapon sa iyang inahan. Mga kalimti na og ayaw pagsuway pagpakigsulti kang mama mo bahin sa iyang kagahapon ha, Michael ha? Dili mahimo, Lula. Dako na ko. Og panahon nga masayod ko kinsa ang matuod kong amahan. Ug unsay tinuod nga katarungan nga wa man siya pakaslis sa kong amahan. Michael, patuon ako. Musamot nga masilag si mama mo. Ayaw pakigsultihi bahin sa iyang kagahapon. Ayaw yun, Michael. Lula, pero la, kung magpabilin siyang ingon ana, nga budangop lang sa bino aron malimot sa nagtabo niya, masakit siya. Dili ang bino mo'y makasulbad, Lula. Mao nga makigsulti ko, mama. Michael, patuo gani na. Patuo na ko dong. Lula, nahingawa kay kas kung tuyo pagpakisulti ni mama. Kahilakon ka, nga nung day, Lula. Ayaw una pakigsulti niya ning higayon na hupog kaayo siya. Lula, misamot akong kaikag pagpakisulti sa kuinahan. Doon ay nagpaluyo ni ini nga dakong hinungdan. Dili ba, la? Basta kaya yaw na pakigsultihin nga hubog siya. Patuon ako. Okay, Lula. Sige. Pero kung mahuwasan na siya, anak ako magkisulti ka, mama. Panahon na nga mahibaw ko sa giingon mo mga panghitabo siyang kinabuhi. Buntag na. Marikit ko mo tanga kuntihan sa kagutom. Tiya, pamahaw na. Tibok atlaw kahapon, way so, nagibugtiyan. Namahaw ka na, tiya? Nangapi lang. Sige na, ganiharan naghuat ni mo ang pagkaon. Dungan nilang noon ko, tiya. Magdungan lang tulo si mama, Lula. Nga pa din siya? Hangtod sa kungan, ikaganahang mulitok, maistila. Hangtod ba karon taguon mo na ako ang sugilanon siya mong kinabuhi? Michael, unya ra ka na. Niata tubagan sa grasya. Please dong unya ra na. Gigutom na sa mama mo. Tibuk adlaw gahapon nga wa na mo kaon. Nawa akong kagutom siya. Estela. Kamu na lang diha. Oy. Ano di ka ba makikatubang na ko, ma? Kung sa may saha ko ni mo, kinahanglang magsulti ta. Buhi ko! Estela! Pasag di mi, Lula. Ma, panahon ng sultihan ko ni mo sa mga pangitabo si mong kinabuhi. Nga mo'y hinungdan si mong kasilag di rin ako. Mga nung iahangin man ko ni mo. Kung sa may akong saha. Kung wa ka pakasli sa kong amahan, ayaw ko i-apil si mong kasuko, ma. Bawa siguro tumagan! Bawa! Igo na, Estela. Sige pa, ma. Sige pa. Dabati ko. Pasag di siya, Lula. Kung gusto ka patyon ko ni mo, ma, musugot ko. Sige, aron makuhaan ang imong kasilag di rin ako. Tungod sa kong amahan. Dugo ka sa mga salbahis, demonyo! Rapist! Bawa! Ginoo ko, Kristo Kristo! Michael, apo ko. La, tinuod ba? Isulti mo ba? Tinuod ba? Oh, Michael. Maunay sakit ka mga paghitabo siyang kinabuhi. Ngayon lang kitago sud sa daghang katuigan. Kinsay di ka mga among niya. Karumingon siya nga dugo ko sa mga salbahis. Kipunyo, rapist. Siya pa sa putyala. Daghan sila ka nag-among-among kag Estela. Biktima siya sa gang rape. Karon kita ko niya ang maong hitabo. Tungod sa kauwaw, apo. Hangtod ako, Michael. Dili palang dugay ko nga nasayod. O gipugan ko nga dili ka mahibaw aron dili ka sakitan. Michael, apo. Gipaabot pa niya nga moabot ko ning pangidara. Nga dako.
Di ani ihanog ako ang tanang kasilag. Kalagot sa retabo niya. Ug ako ba'y angay mabasol ni Lula? Ha? Ako ba? Ako ba niya ang angay niya kasilangan? Ako ba niya, Lula? Michael. Sakit ng tinuod ginatabo siya kinabuhi, Lula. Abot pasabot kawa sa masayod. Kinsag yun ang akong amahan. Pila na ikuno sila kabuok, Lula. 3 o 4 ka tao ko no. Mga adik o kitap-tapan ng iyang mga mata. Ug wa siya nahimo pagpakigbat o pagpakigbisog nga makalingkawas gikan sa mga demonyo. Ingon ni ana ang paghitabo sa kinabuhi sa imong inahan, apo. Mingaw sa gawas. Hain ka si Mama. Kilak ni Mama. Ma! Maablihi ko, Ma! Ma! Siya pasabot niya ini. Gilakan ko din sa kwarto. Ma, please, ablihi ko! Ma! Milakaw tingali o gibiyaan lang ko. Ako cellphone wa sa kihatag. Mike, di nagitingali ta makita. Gibuhat ting mama aron magbuwag ta. Siya nakarugbiapot. May kilakaw di ay. Dili mahimong siradaan ko niya din niya. Ma, please! Ma, ablihi ko! Ma! Nalimot ka sa imong gibuhat o nalimot ka pa sa akong gibaod nimo. Dili ka na makatungha. Ma, please, okay na ko. Di na ko mutagan ni Michael. Buwagan ko na siya. Mupadayon ko kay eskwela, Ma, please. Ayaw na ko kabuangi, Emily. Maayo ka na kang mamakak. Gitonto lang ko nimo. Ma, promise. Last na itong pagkikita na ako ni Michael. Buwagan ko na siya. Dili na ko mutuon nimo. Di na ko madapan nimo, Emily. Permi ko mo magkita dito sa eskwelahan. Kapilay pagsibat nimo. Di na lagi. Likayan ko na siya. Ano ko na ko pag-eskwela, Ma? Muna'y pangandoy ni mo nga mutapos ko, dili ba? Unta, pero nagpabadlong ka. Dili na, Ma. Sige na. May time pa man ko nga mutong ha. Please, sige na, Ma. Dili ko na kuhaon pagbalik ako sa cellphone, promise. Helom. Kapilay paghuwam nimo sa imong mga kauban. Di na lagi. Exam bayaro na mo. Ano gun kayo? Katapusan ning higayon na hanga ihatag nako nimo ha. Katapusan na lang ni. Magpabadlong ka pagani. Wa na ipasaylo. O lagi, Ma. Sige na, ablihin ako kay malate na ko, Ma. Wa. Ma. Sige. Salamat, Ma. Promise, likayan ko na si Michael. Sige, Ma. May eskwela na ko kay may time pa ko. Kadali lang kay maligo ko, Ma. Ano kung tuod ang iyang pag-eskwela? Pero panitan ko ang iyang mga lihok. Matag karon og unya, hilom ko siyang bisitahon dito sa ilang tunghaan. Mao kanay buhaton ko. Mauday na natabo ni Mama. Sakit tinuod. Ug ako. Aron ginahibaw na ko. Grabe usap ang kasakit akong gibati. Gikasilakan ko ni Mama. Ug ako masayon. Ug ako mahibaw. Kinsay ako kabahan. Ibili, dili ko ang gainin mo. May baw ka sa matuod, bahit siya kong pagkatao. Siguro kung likayan ko nila, labi na kong masayang imong inahan. Michael, Dong? Lula? Nga, Lula? Dili ka mo eskwela. Di lang una, La? Busuod ko, ha? Naghigda pa di ay ka. Saman, may kibati ka, ha? Medyo labadang akong uhula. Ito may tayo nagtambal. Kadiyot kay magkuha ko, ha? Ako lang, La.
Away ko lang una ni. Muha ra ni. Ito mardayon. Basin og mosamot na og dili na dalion. Lula, mubiha lang ka ko din eh. Unsa? O dili ha, dili. Karon nga natribukar na ang tanan. Basin na og mahimutag ng una-una ni mama mo. Dili mawa ang iya kasilag na ko lang. Ako'y bunga sa lahimong hitabo siya kinuha. Patuon ako. Kita rang tulo din si mama mo. Kung mawa ka, magunsa naman ako, Michael. Kunwa na ko lang. Basin o magmalinaw na siya. Hindi naman siya makakita na. Ayaw nagbuhat na, Michael. Tukod og alang na ako, apo. Ayaw pagbiya. Tuwi ko. Masulpan raw niya kining tanan. Ayaw pagbiya, Michael. Ayaw bigbiya si mama mo. Wa si Michael. Sa laing bahin maayo sa pnuway na. Basi nagisundan ko ni mama. O gipanitan lang ko. At tulog ko sa library sa... Dili ko magpasabot nga gipangitan ako si Michael. Mulakaw ko siya. Sige. Maayo hinoon eron dili ka magmukmuk din hisbaay. Ato na siya. Nauna na ako nga ibaligya ang yuta sa Leyte. Ikaw ang mahibaw, Stella. Imo ng katungod. Usa raman sa imong anak. Pwede na o kinirang bay og lote ang ipasunod mo kang Michael. Kung di na may makasunod siya, ikaw na. Ug way lain. Sige siya, importante ning atuon ko. Pag-amping. O siya, salamat. Unsa tong gisulti nila? Ako'y himuon niyang manununod. Naunsa man ni si Stella. May na lang gani kay wa makadungog si Michael. Mapun-an na sa punta ang kipatin niyang kay ubo sa iyang inahan. Tuan na siya. Susihon ko si Michael. Amaman ko siya. Pasabton nga dili yun siya angay nga mubiya sa iyang inahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!